Wag ka nang sa bagong langit Yuta, doon na pa ba gabi? Doon na Okay. pa ba gabi? Sa bagong langit o bagong yuta na ay gabi. Pero dito sulod sa Jerusalem, walay gabi. Okay, atong basahon igsoon na kanang walay gabi igsoon na ana sulod sa Jerusalem. Pero mogawas ka sa Jerusalem igsoon, ay siyempre na ay gabi dito. Kay dinhi magud sa Jerusalem igsoon, nag-ingon man dinhi nga ang himaya sa Ginoo maoy naglandag sa gitawag nato og sulod didto sa gitawag nato og Jerusalem. Pero didto sa gawas sa Jerusalem na ay adlaw o gabi igsoon. Okay? Kay lahi man ang new heaven o new earth o lahi ng new Jerusalem. Kanang imong basahon ni igsoon nga wala na gabi didto na anas pinadayag kapitulo 21 nga naa sulod sa Jerusalem. Di nakakakita laing text igsoon nga mingog walay adlaw ug walay gabi dito nga wala diha sulod sa Jerusalem. Kasagaraan nga gamiton nga teksto naa sulod sa gitawag nato og Jerusalem. Okay, follow up igsoon. Wala, nagasabot na. Okay, daghang salamat sa panlipay ko nimo Brother Oscar sa imong pagpadawag. Mao kato si Oscar Kuyakot sa Bohol, no? Daghang salamat sa mo nga pangutana.